Asay mo to. Kapila na nagangani nga maghatulog ka kaning shabu. Sa una nasa nang labay. Sa nang labay kapila naman. Nya. Nagusto magato nga time day. Asa? Parang pandem, parang pakyaw sila. Pakyaw. Di ba dinadlaw? Pakyaw yun. Nya. Linawag sa imo ang kinimawang tao nga ihatod kining Cebu. Aw. O sa may giyon sa pagkumbinsi sa imo nga na kumbinsi magiga. Gitawagan ka o personal mo istorya? Tawagan. Kaya may doon una sa. Ha? Kaya may doon una na. Kaya yung biya. Papanawag, ano, yung istorya. Kaya na ito. Wala ka mo kasi lugan. Unya. Kasi ba yung hatdan daw? Ay, ito naman sila ipa-kuha na lang ko lang sila ipa-approve sa schema. Ya, masuk na balik ka nga. Wag hebo sa maganda. Papapukuhan sila kaya. Tapos mo na ikuha mo kasi. Ha? Aw, usaban ikaw giingnan nya usaban yung participation duha kamo nagsana kamo. Ha? Di kuyog ka, imo sige kuyog nya kani usa man sa. So, ako ba nagkatutulo? Ano nagtaksi mo? So, katong usaban kinindos matag usa ninyo? Matag usa sa kinindos. So, og nagmalamposon to nya magarawat bas kinindos sa may yung kasabutan, magtagay mo. Ha? Baludan. Pasilan magigala no Sabado nga. Wala na kana dinyo kailan niya mosugod pa din mo nga mohatod bog ka ng usa ka kaning ihatod dinyo nyawa mo kailas taw suguon na mo. Mo naglisod na pwede niyo po siguro. Nya sa may iyo ikasulti panawagan ninyo. Yeah. Ikaw, yung panawagan? Expect na kan na kuan. Dagon. Mabaligal pa nga naman din. Mo. Pastel. Ikaw nagnegosyo puso, ikaw nagnegosyo og dapat barbecue pa para patas ba? Mga kasuper, mani ang mga Cebu nga nasakpit no. Kang Gerald pangani mo? Renan og Michael. RMG na mga higala no. Baga methamphetamine